Okay, nindot na kayo nga kuha na. Nindot nga dula ni nga pagka-nindot nga dula uway makapili ani nga match. Muni kang kuya ay kang Imat, kuya Romeo. Ang biti si kuya Romeo kini si Mark. Ninja ug si Renzo ang tunga ug si Luloy di kalimtan ang pangalan kay Sumbagay. Una si kuan si Sumbagay. Uy, sa yuhap kayo kuya Romeo dre ay. Malista ni Luloy dre bahala di makabuild og kuan basta makauna ng pioneers. Patang tagmines dre ha. Ang inyong itong butang dara o kuan kay ay na successful yun yung pagbutang so diyon ka kuya Romeo ug si Mark astang nindutas lang away match na si Luloy nakakuan na ka butang na project ang kuan dari ug sa diyang nagansi na si Luloy gamay kay na naman koy uy kauna rin sa kuan Pullman nga nindot ni siya kay nakiray Pullman. Uy, si Mark ni puro man tao kang Mark. Uy, kaluoy ba ko niya ni kay Romeo. Ug si Imat ala nang gubat kauban na sa makapush na mo dali. Kita ninyo dali si Luloy murag akong gilipot si Luloy dali murag nakat na si Luloy ba. Saring na natay mortar dira, sarang biribirahan na itong iyang og sariyang nakuha na ang mga fuel ni Kuya Romeo. Nagpundo na si Kuya diri. Pinsaya sa tadya. Og nakuha ni Luloy ang left side. Magansi naman kuhaan Dahil lang ta sa atong push diya, nihinay lang ta triple men. Sabi pa ni Kam dagan niya tulog ka po one ganda dyan si Kuya Romeo ba dami na kaya mong gubat dari Luloy hello dikit tagduwa ka yun ka Luloy sa diyang ginihinayan kong Luloy man amang kapwesto balin sa tag kuan kay murag uy ito mo na Loy kung si Imat wa tayo gamit tao na ito wa dyan ni tapang kung sariyang si Kuya Romeo pundo na diri okay kay dili kay di manghilabot diya kay murag nindot na akong future ani daring lugara okay na ginahinay na tagkuan ni daga na si Luloy natin ko alam sila yung mga sniper diya wala yung sniper si Luloy murag kay nindot yung kay atong wadi natin bata diri okay lang may nagyang pwesto na ako woo butang tagmayan ginagmay diri Imat wa tama kalaban murag tingog-tingog tama Renzo okay tara sa Renzo isa yun ka squad ba okay Kuya Romeo murag 50-50 paning kuanan ni saman kay what chulo sa basta to monster truck wow sa diyang perting bubutan na niya dire sa tunga ala si Imat hala ka dira atras at mata kay murag taas may si Renzo jud ni tanan murag alanganin kay ni sa diyang si Kuya Romeo gitabangan na ni Mark din ni wait sa kay nagkuhan pa si Daddy kay wait sa parang nindot yung tunga ni Imat kalipinsa na dari hala ni flank pataya kay Imat sa diyang ang 80 Imat atras sa tadiya kay nindot nilang strategy kay mukatrada ba what
Coming na daw si Sergeant Eng. O iyang gipadala iyang do ka rifleman. Okay, nakaing gumat dali. Back up si Rinso. Pindot niya na sa TJ ba? Uy! Gunmat. Iya, sakit kay namat kung ma. Mura. Yung back up na ko dali ha. Murag alanganin yung kayo. Lagan yung kayo sila. Okay, back up pa na ito buruan. Ata sa taginagmay, alagaan sa nato ato ang armored car. Nanay 80. Si Luloy, murag ni kauban na si Luloy diri. Okay. Uy, alanganin kay pagka-capture kay naatay mortar. Okay. Si Luloy kay sneak na diri. Nagmine si Luloy. Ay. Siguro maayo ni no. Karon ka. Allah. O tara. Push na si Sergeant Eng. Uy. Atras. While diri si kay Romeo diri ginahinay lang. Ito mo dyan po yung panlaban. Kining murag gamay nga career. Uy! Murag alanganin yung guys kay Romeo ani ba? Okay. Push na si Kuya diri. Murag lami na kayong dula sa kuwan no? Nariko niya yung motor ni Loloy. Murag hilom-hilom ra si Loloy diri. Murag gatigom na nig gainihinay na nig upgrade. Okay, sumbagay. So, gibutangan og mortar dari para at least na ay mga kuan. Mga MJ. Mura 50-50 pa taon ning duwa. Ang lower lang taon si kay Romeo kaya wa jud kapos. Enemy unit down. Muna ni ingon tagbak kay ni adto si Imat. Okay? Nagbutang-butang mines diri in case kung naay mo push. Uy, ni adto na si Imat kang Mark. Dakong gubat jud ni. Mukat jud ni si Imat. Luloy jud ni si Gricon, si Luloy. Uy, nganin man. Dapat jud mamatay jud ning motor kay magtigricon eh. Kita kan ni Sergeant Eng murang nindot king pagkadepensa ba. Sige MJ, armored car duwa ka rifleman. So, ka sniper o mortar. Nanay 80. So muna ni nga time nga atong gibali ng 80 dire. Kay murag alanganin kaayo. Kaluloy na ni natug mid si Luloy. Ubay tigom ni Luloy di ay. Ug sa diyang nang push na sila. Si Mark, grabe Mark mo eh. Pwede maayo eh. Puro man ni Rinso si Mark. Nang push ng access. Og akong giplastar akong 80 ay kabalaka na i-mines diya. Atas na nandiyon kaanya mo tira ni. Uy, back. Buta kong rifleman, dili sila mapin ani. Okay. Og diri kang Kuya Romeo, murag alanganin jud kayo. Baksa mo ha kay kuan na ta ha. Kugihan jud kay si sumbagay. Ug sa diyang uy, klaro man sa 80. I-push na dayon si Sergeant Eng. Kita ninyo ana na 80. Butangan na to atong 80 ani. Gitirahan na to anti-tank. Okay. Pagka-nindot yun sa atong sa TG mga kaila. Okay. Baksa ta kay murag alanganin kay sumbagay. Murag na hold ra gamay ang kuan. Kuya Romeo. Karon mo ha. Tas tig taginagmay dala. Okay. Lutar juga mong pwesto ron ay murag 50 ja po ni nga dola. Uy, ang aktor si Kryptonite ug si Sergeant Eng. Niingon nga asa na mat si Kuya Romeo back up eh. Going akong duwa ka Calliope dira. Tara. Patay jud ni. Ay nani Kitty. Indot indulaan eh. Okay, good ka mat. Enemy unit down.
mura gilikod. Coming na po ng ato ang 8 kuandra. Atras sa Kitty! Ano man? Okay. Ang guwa na kayo niya Mark. Incoming ta ginagmay para at least panghandlok-handlok. Ni atras dyan. Kana nabawasan ang atong push diya. Ug diri si Luloy naghinay-hinay. Sa diyang daghan kay mines diya. Opo, ta depensa dira mga ka-CH at ibutang atong mortar o atong Calliope ba panghadlok pod. Napod sa mga miner diri oh. Ba't yun si Luloy? May. Losing ground out there. Oh, naalanganin Enemy tagamay. unit down. So si Luloy naginahinay na sa kilid. Murag may ginis Luloy pero ay kabala kaloy na ay Calliope ra loy. Nay malupa tara loy. Uy, wala tablan. We are losing. Raguwa naman dali di ay. So anto tangin na hinayan si Luloy, gamurtar ta diri. O ato ni butag mines diri. Supply lines are broken. We Kaya have nabutang ng territory out MG, of ha? supply. Ay kabalaka kay nanay kaming mga aktor, mga riflemen. Uy, Enemy unit down. mayo. Dagag mines diya in town loy, ay kadto dira. Lamit na kayong gubat yan niyo, murag 50-50 yun yung dula ba. Oh, atras mo, nakiti. Industa din nga dula eh. Oh, napa yung mines diya loy. Buto ang mines. Tay. Og natay Calliope na po dira padulong. Tara ni lupad na. Okay, gamay na lang nabilin. Atras loy lang ang kay mines diya. Okay. Ato na mo nakuha ang kilid. Ug sa diri wa pati asinso diri ginagmayo. Murag power po kay ilang kilid diri. Murag tabatabla ra jud 50-50 ra jud diri dula jud. Uy nene tagbawi diri ha. Ug naay kuan diri. Murag hilom kay diri. Uy na net cross. Sumbagay. Mayo. Sa diyang nindot na kayong away ni Kuya Romeo. KT versus Engineer. Lula. Pataya niya eh. Operation posts report. Namit We are yung gubat losing na a mo diri sector. oh. Nga ilog din ni Luloy dyan. Forward supply. Kabala ka lagi dagan kinag uy. Ano naman eh. Sukol man ako. Nala po yung mines di aloy. Buto na po ng mines di aloy. Lisod ko kay sakit naman kay ning kuan. Initiate oversupply. Kuha dyan ni Luloy oh. Murag. Uy. Munda ko nag-chance ng daw kan iba. Enemy unit down. Uy. Kinsa man to? May V1 ha. Kinsa katong V1 na. Dito ba? Tara, ay niya. Nakaluoy. Nakaluoy. Ay na lang di pagbuhat ng ani. So nikat ta ginagmay na nakiti si Luloy. Atras ta ginagmay kay nanay mga panter sila hastang pawira. Okay. Murag alanganin na king alay dani. Akachuy. Mindo na kay diri oh, murag alanganin kay ko diri ba. Enemy unit. Iti ato bang? Atras gamay ang mga kuan diya. Uy. Diri oh, apo na kay diri oh. Hala. Uy nagsi imat diri bay. Wala ni. Og si Kuya Romeo murag nindot king depensa diri. Wa tang ngaway pod. Diri, tunginayan si Sumbagay. Wa kamalay si Sumbagay na ginahinayan na iyang Tiger. O nakapush in taon. Nawira na kay iyang tao.
Hala ka dira, i-treat loy, kuha na po na itong balik ni unta. So, diri po si Marl, murag hinahinay po at kilid-kilid. Murag alanganin yung US ani. Kaya nagkalong game na. Nagka-power na ilang mga tangke. Taon kita ni, wa pati tangke. Enemy unit down. Okay, uy. Murag, sud na kayo ni. Na Night Cruise. Na po yung mga Tiger o Panther. Taon. Okay. Kung dari si Imatlo, kay iyang Calliope. Murang alanganin yung kayo ni. Uy! Nabungkap! Good kaya. Front shifted. Okay, hinahinayan na to dari kay murag alanganin kay may resources ani. So ko during Night Cruise ako ang unmoored car. Saon ta loy mo sukol yun na loy. Gano jud kayo alanganin na jud kayo ni ba. Di na jud mabasta-basta makuan ay. Manguhit naman ang Calliope. Okay. Pwesto tag kuandra ha. Pwesto tag MJ in case kung sulod na napoy mines. Okay. Og ding lipot na pod si Mark. Naabot sa Skiro Music Dipinsa. Ana, uy. Matay no. Murag lisod ka na kay Ramyo ba. Uy, nanglupad man. Hastang nindutan na sa gubot diri. Ani, nindot si kagupat eh. Akaloy. Aw. Okay. Hastang nindutan nga gubot mo nag. Uy, si Mark naabot naman diri. Hindi po na mayo, Mark. Oy. Uy, 2 ka V1. Atras, atras! Okay. Huwag makita ninyo. Hala ka. Hindi na ni Mayo ni. Na. Saon man eh. Hulo, dagat. Wala na ni, marag. Kapildi na ni padulong ni. Hindi na ni Mayo ni dulaan eh. Hindi naman mga dutlan. Murag. Medyo makaya, hamong padulongan eh. Na. Si Romeo, taon tanin ang dipinsa ni Romeo, wala man nagamit man ni man. Na. Fuel point is being taken by Wala naman eh. Wala na dyan din na mao. Sa Calliope, di dyan, manguhit ra. enemy unit down. Going after a fuel point. One of ours. Murag nakuha na ang gas diri. Wala na dyan ni. Our forces are taking casualties. Ug si Romeo naabot na kampo diri. Murag. Wala na dyan ni. Wala na nila mao. Wala na dipinta si Romeo. Tapos na punta, push. Kaya lagi ni. Kaning dula ni Abton tapos tagkadlawon ba? Ano? Grabe imat to. Mat, di niya madalag kuan mat. Okay, murag nabawi-bawi na gamay. Murag ni-improve na gamay ang among sa TJ ha. Uy. Okay. Ayay. Uy. Asa ka chuy. Akaloy. Alaloy. Ala. Uy. B1 man ta mga. Well, what's that? Look. Purple smash. Regiment is holding heavy armor. Okay, si Imat ni push diri kalamat murag mo daw gay jud niya ni ba. Ni push na si Imat murag immature kay Mat. Atras. Atras. Si Kuya Romeo sayo kayo. Hala.
Iting gubat diri oh. Pati wag balik na to ato na wag balik ha. Okay. Sa diyang gadungan ng tanan, murag alanganin jud kayo ni. Murag ka imat ni. Ay kang Renzo o kang Mark, wala na ni. Wala ni. Wala eh. Nanguhit akong oh, sa Kuya Romeo. Oh, imat ni, imat. Grabe pod oy. Uy, B1, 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 B1. Diri jud ni ba? Naman to. Op. Ikuan isa oh. Murag. Op, ni push ta gamay ha. Push ta gamay. Diri. Ta gamay, tira-tira sa tagkuan. Og yung tao nanguhit. Push din ta, isog kita oh. Okay ni, hinahinayan na po ko sa kilid. Aman yung mga tao ni Kuya Romeo dere. Mura ganina raman ni nga. Gapundo. Okay, atong bawion dere ha. Tanawa, kung saan ito pagbawi. Puro man na mga tangke. Atong bawion og 80. 80 na to. Gaya na yung kaya, di na dyan maayaw ni. Di na ni maayaw ni. What's up, Kai? Murag mo na ng finish fence nila oh. Ikuha nila tanan. Tangke nila og ni push. Gitabangan ming imat diri gi kulong me. Wala na. Uy, may kinaas ni asinto sa kirmi diri. Murag nakaanindot na. Enemy unit down. Wait sa kay. Hitting one of our forward emplacements. Trying to take our territory now. Base is Wait sa kay. Wait sa kay og wala na. Wa na tay kampo ani. lost. Enemy unit Og napildi. Uy, si Kuya Romeo nakapush one. Kaya ra ba ni Kuya Romeo dayo? Na, ara man na din di ay. Wait sa kay. Uy, wa na jud ni. Lubanan na nag guba di kampo. Og sariyang Kuya Romeo patarap. Kalaya po siya. Kaya. Ah! Ala! Wala na le. Wala na. Sige, wala na si Imat. Wala na ko. Murag alanganin kayo ni. Wala na dyan. Wala na porma. Nasibiat kong depensa. Wala na eh. Pero alanganin hindi kitang dula ba. Okay, grabe dito si Lolo yung si Renzo yung si Mark. Wala.